blessed sa tanan, hallelujah. So basahon na to ang Ezekiel 18. Read. Apan sa diha nga ang usa ka tawong matarong mubiya sa iyang pagkamatarong ug magpakasala ug magbuhat sa mga salawayong butang nga gibuhat sa tawong dautan, magpadayon ba siya nga buhi? Dili na gayod hinumduman ang mga matarong niyang gibuhat. Okay? We have to understand. Tungod sa pagbudhi og sa sala nga iyang nahimo, busa mamatay siya. So, kung nagbuhat ka karon sa kabubuton sa Ginoo ug nakay balak mo biya, so remind this word to you nga dili hinumduman sa Ginoo ang imong mga maayong nabuhat at ubangan sa Ginoo. So ang sala, no? Ang sala mo ay